mga ka-feelings ato nahisgutan karon no ang about aning nganong bisag napasakitan nata sa atong mga partner magpabilin gihapon ta sa ilang kiliran. Medyo mahadlokon siguro Ate Gino. So mga ka-feelings ato pamation ang maayong huna-huna ni Ate Jane karon ning kahaponon. Yes, Ate Will. So, mabugnawan nga kahaponan mga ka-feelings na murag nadala ko sa kabugnaw sa panahon. Dapat ako din ni Ate Orog. Regarding sa atong letter sender, murag guilty ko na Ate Will, no? Kanang nga something ba nga na akay Ate Jane. kanang naakay istorya kung ikaw mismo ang makasudong ba. Yes. Kanang murag something nga unsa man pud na siya sugot ra man siya ingana-inganaon siya ngano man mura magkuan. Unsahay mo ingon pata mura magtala. Di ba? Natay mga ingana og kita ang magsudong ra ingon pa. Naagyud tay mga ingana nga mga huna-huna nga mga reaction sa atong makita no sa atong masudungan na pero mo ay padayon nato nga ginasubay or ginahisgutan diri nga sometimes dili good sometimes most of the times mas sayon nga magbuhi og istorya labi na kung nagsudong ra ka wala ikaw ang mismo naa sa sa kana nga sitwasyon medyo murag easy lang ka Yes. murag kadali ra gyud ana solusyonan biyahe pa na Dili lang ikaw Ate Jane pati ako. mao gani no Inasab ko, no? mao makaingon ko nga guilty ko kay murag wala siguro ay wala makarelate sa ako kay murag something murag mao gyud ang magtan-aw makaingon nga sayon pero sa ato ng mga nahisgutan kani adto no sa uban pa nato nga mga episodes nga lain gyud kung ikaw mismo ang naa sa mao nga sitwasyon kay dili ra man ang imong kaugalingon gud ang imong huna-hunaon so sama sa mga magulang sa atong letter sender di ba sa kanhi nga dalaga pa siya ang gihula-hula nila is pwede unta magpabawsi pero ang gihuna-huna sa iyang mga magulang is dili siya gusto nga maulawan ang iyang mga anak natural og moabot sa punto nga ing ana dili na to mailimod nga medyo dako-dako na nga istoryahon no na naapay mga higayon nga dili gyud na to maililong sa uban di ba Yes, basta Ate Jane. kita lang ang dapat nga maghisgot ana na uban nga makadungog or makaakto sa kanang mga paghikay-hikay or unsa na dinha nga mga proseso para makabuot ng mga ingana nga mga mga lakang. So karon sa atong letter sender kasabot ta sa nakasabot ko personally sa imong gibati kani adto katong imong mga reaction sa imong mga igsuon against sa imong mga bayaw. O karon sa imong sitwasyon masabtan pod nato nga naa na kay ingon pa igo nga pamuot sakto bang term igo nga buot or naa na ka sa mature nga mature nga estado sa imong kinabuhi nga dili na ingon nga dali na lang ang mga butang-butang kana bang wala na kay ingon pa lain nga huna-hunaon nga maong buhi ka diretso og istorya or magdesisyon ka diretso mao na giingon no nga lain gyud ang pananaw sa mga bata pa og naa na sa mga hamtong nga mga edad kay naa na tay ingon pa gitawag og sakripisyo bahalag magantos ta basta kay okay ang mauna labi na sa mga ginikanan na no okay ang mga anak or secure ang mga anak or buo paghihapon ang pamilya para sa mga anak so mauna ang usapod nga akong nakatunan and personally and na-realize nga nung pag-abot sa mga naanay mga obligasyon dili sayon nga istoryahon ang dili sayon buhaton ang pulong nga bulaga kay naagyoy ingon pa masakripisyo na ay maligsan or ingon pa mahikawan sa mga katungod kung basta-basta ato na lang kaugalingon nga mga pride atong huna-hunaon so kung sa kuan man galing no sa para sa ako apad no kanang pag ingon pa Ate Will pag sumpo gani Ate Will kanang mga istorya ano man ako na uning nga naagiyog mo sumpo sa mo ayo pag istorya og tapos murag kuan siya no advance siya nga pagpukaw oo pagpa-remind sa imo nga naapay mga butang nga wala pa nimo masayri nga naay mga butang nga sa imong pananaw dali ra unta solusyonan pero
kinahanglan pag yun og sakto nga pagtimbang-timbang before nimo mabuhatan og desisyon. So usa na nga usa na nga murag matawag na ko Ate Will nga giyas siya sa labi na sa mga batanon pa no nga makahuna-huna or makasudong og so sa mga sitwasyon sa nasudong sa atong letter sender nga makaingon nga nung dili naman lang biyaan. Usa na siya nga tabang magiyahan ta mga batanon nga makaingon nga nung moingon man sila nganong suphon man nila nganong moingon man nga taas pa ka og ana iban daghan pa ka kaunon nga Bugas. taas pa ka og kuanan lakwon nga kuan or sana mga pasumbingay din ha murag usa siya nga mga pamaagi or pagtanom o pagpukaw sa atong hunahuna ba og sa atong ingon panggalamhan nganong makaistorya man unsa man di ay naa and then pag once man god nga murag makuha ang atensyon nato sa nga na makuryoso ta hangtod nga murag sa atong kaugalingon anam-anam nato nga ma-discover nga ang usa ka mature nga tao, ang usa ka hamtong nga tao dili lang ingon basta magdesisyon para sa iyang nga kaugalingon kundi para sa kaayuhan sa kadaghanan. So whenever nga naamoy buhian nga istorya og na ay mo supo sa inyo ha or mo kuhit or mo ingon pa mo warning. So hopefully no labi na sa mga batanon mahimo mo curious or kuano maghatag og interest kung unsa ang pasabot or kung anong nabuhian to nga mga istorya para usapod na sa mga guide pod sa ato pag-abot sa kuano sa butang maturity. So karon para sa ako lesson learned naman na sa atong letter sender. At least ang imong kuan karon no experience, ang imo ang akong na-open karon nga topic is usapod nga pagpahimang no nga pag-abot sa hisgutanan sa pagkahamtong sa usa ka tawo dili lang yun ingon basta-basta nga atong kaugalingon nga pride lang atong hunahunahon. Yes, Ate Jane, correct gina no nga muna giingon nga dili gyud lalim ang pagdesisyon kung naa na kita ang hingtungtan. Sayon tan-ahon sa uban no, medyo dali dayon ta maka judge or dali dayon ta makahimo. Kitay mo desisyon Ate Jane no, dali kaayo. Kitay mapungot. So bisan sa atong panahon karon nga sa atong mga bag-ong menyo Ate Jane bisan pa nga naka-experience sila og mga inana nga mga butang apan sayon tanahon sayon nato litukon nga biyain na ayaw mintras na pay panahon sa imong pag-decide bata pa ka hunahuna ag maayo apan dili gihapon mabuhat Ate Jane ang pagbiya ngano ka na no nga labi na kung naanay anak o lisod kayo pagbuhat sa pagbiya so kinahanglan nga atong hunahunahon ang kini pong giingon nato nga kanibang manansag mo na giingon nga huwag kayong magsalita ng tapos. Yes, kay paingon pa manggod ta wa ta kabalo nga pag-abot sa time nga kita na pod nga masayop na pod ta sa atong gihimo nga desisyon. Kay medyo kung naata sa panahon nga nag-uros-uros Ate Jane or na kuan murag di na ta kabalanse sa atong huna-huna no tagsara ang maka-balance about gugma-gugma kay miingon ra ba sila Ate Jane nga ang kuan ko no kaning bitaw siya kaning excellent ang pagdating sa love so failure maugay ka sa garan nga observation no so kung kuan ka failure daghan ang failure about love na kay di na murag overthink na siguro ang kuano ang love nga murag wala na ilain o siya na gayod. So naaday 8 main reasons mga ka-feelings nganong ang babae o asawa nga magpabilin pagpuyo sa mga abusive nga bana or abusive partner, mga karelasyon. So number 1 ang giingon diri sa expert no nga giingon number 1 distorted thoughts so ang babae ma-confuse na nanay mga pagduha-duha nanay daghang hunahon Ate Jane mo nang di na siya makahimo og desisyon og insakto labi na kung nanay anak di ba oo so inana ang rason number 2 damage self-worth so kung
ibutang tami nga abyaan ako ning bana bulag mi bulag may so makadaot sa imong kuan ati Gino, makadaot sa imong kaugalingong pang imong pagkatao integrity nimo no, makadaot siya na kay may ay bulag man na sila kanang apektado gihapon ang family di ba? Yes, and then number 3 fair sa kahadlok basin hadlokon siya sa iyang partner ngayon biyae mi di ba na inana o suway ubiya di ba ana o di mahadlok taon ang ko ano asawa. Number 4, wanting to be a savior. So bisag kabiyaon na siya pero napa siya gahapon hunahuna nga basin ma-change ra. Iyarang mabag-o ang kinaiya si ang bana nga dili na mangulata. Yes. Oo, naay inana gihapon nga mga mentalidad nga asawa. So number 5, children. So tungod sa anak, mga anak nga mawala no nga mawala ang mga kining wa nay pagsalig ba ang anak nga wala nay papa ug mama so buwag so magkatiwasa tibuag gyapon ang mga anak ate Jean. Yes, apektado gyud. gyud. Apektado gyud ang mga bata. So wala nay maayong direksyon sa mga bata kay maapektahan man siya nga bulag ang iyang mama o papa. Number 6, family expectations and experience. So nag-expect ka nga maayo ta imong pamilya buo og kanang successful in marriage no nga gusto gyud ka nga mabuo ang imong pamilya sa unahan. And then number 7, financial constraints. So di ka kalayas, di ka kalakaw at Jean kay wa kay kwarta. Di ba gusto ka mulayas na. And then wa man kay kaplete. Wa kay ikapakaon sa imong mga anak so mag-antos gyud ka. Bisag kulatahon na ka sa imong kapikas. So number 6, isolation. So nagpasabot nga ang kining atong mga manipulative partners, mga mga kining bana nga adunay mga kinaiya nga dili maayo. So ilang ipalayo ate Jane ang iyang pamilya, ipalayo din ang partner nga dili na makakontak sa mga ginikanan, igsuon kaparyentihan. Yes, kaparyentihan kay ubasin mahibaw-an nga yang kinulata iyahang asawa so makatabang or madaot siya nga bana. So inana di ay ang it reasons nga nung dili gyud makabiya ang asawa or kanang mag-antos sa kinabuhing kanang singan ana ate Jean kinabuhi nga kinulata. kinulata. So inana na dili nato malikayan na paghihapon ni karon labi na karon ate Jean nga murag ang mga kamot sa mga batan-on nga dali ra Gaan na lang gyud ate. gaan na kaayo kay pinaag labi nagmaka take og mga something no di na sila makahuna-huna og maayo kung unsay angay buhaton. So mga ka-feelings mo din na nga hatog yung sabton sab ang mga asawa nga bisag gi-torture na or gi-butter na muna yung buttered wife na kay wala tuon na og sampal-sampal o kaning kuana sa bana pasipad ana ara gihapon nagpabilin nga bisag patayo na halos di gihapon mo biya ate Jean tungod sa mga rason nga ilang gihuptan no nga wala lang nato na sabtipod sa nakakita nga mo diretso rata di gid kalikayan nga makadiretso gid ta og judge React yun dayon. dili maayo nga pabiyaon na dayon nato no ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day gikan sa Pinterest ug sinulat ni Wilson Kamadi. Nag-ingon, those who judge will never understand and those who understand will never judge. So Ate Jean gamay pagpalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. So, ito naman yung na-mention ka ganina, no? Kitang mga ingon pa, wala kasabot sa kung unsa gyud ang tinuod nga sitwasyon. Maog yun na pinakakuan nato nga reaction, no? I-judge dayo nato, hukman dayo nato unsa man nga klase nga tao nga magpakaulipon man, unsa man siya nga magpaantos man din nga daghan may mga lalaki, daghan pa may mga babae din Pero sa mga nagpakasabot o nakasayod sa kung unsa gyud ang tinuod nga sitwasyon,
wala gyud kay madungog nga mga paghukom no or mga pag-judge sa ato. Instead mahatag ta hinuon og mga tambag or mga dugang nga mga pamaagi para masulbad or masolusyonan ang atong problema. Yes, tinuod gid na Ate Jane no nga di ginato malikayan kay ang mo nag-ingon nga ang wa nakasabot mo diretso lang og ano judge sa Hukom ato si dayon. kataw mo hukom dayon. So karon mga ka-feeling sa atong ipadayon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Psalms 1 to 7, 3 nag-ingon. Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of thy womb is this reward. So, nagpasabot na usab nato, no? Nag-remind na usab nato ang atong balaang kasulatan nga ang atong mga anak panalangin kanato gikan sa Dios. Sila ang tinuod nga regalo o grasya nga usa ka magkuano nga kinahanglan nga sa usa ka magtian sulod sa ilang mga kaminyoon aduna gyud kuano kung adunay mga anak blessings na sa atong kaminyoon apan ato silang paningkamutan nga atong madala o atong magaydan sa pagkinabuhi nga sibo sa kabubuton sa Dios aron dili sila matudluan nato o no paingon sa dalan nga hiwi nga kinabuhi kay sila dapat no nga atong mapasunod kay mo ka nagiingon nga moabot ang panahon nga kitang mga ginikanan adunay tulubagon kanila sila ang atong mga panalangin sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. So mga ka-feelings, mo to ang akong nasabtan sa atong napiling Bible verse for the day. Ug wala naman tayo igong oras sa atong panag-uban-uban, hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.